Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, gugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Unsa mga apil mo? Dili Ma? ikaw. Kay usa man photoshoot ikaw man kay kapitan man ka Oh. pinakala man jud ka. Kinahanglan mga apil mo tulo kay bagay niyo photo shoot. Photoshoot. Inano? Photoshoot. Oo kana photo shoot. Dili. Ah, Nandili man. Kamo na lang. Kay kamo may ganahan mo apil di ako. Dili ko kay kapitan mo gusto mo Ala. apil ko. Mauri ka. Angay mo apil ang kapitan kay mao man na siya barangay kapitan sa atong barangay. kung ano premium 1 million. Oh, 1 million ang premium. Kung makadaog mo mga photo shoot, di ba? Oh, mga Photo shoot, di ba? 20, Oo, yun oo. 20. Sa ato pa ang premium 1 million. Oo. Oh, makatabang kas barangay kap kinahanglan yung mo apil mo kamong tulo. Oo. Kay bagay man niyo photo shoot. Para sure na makadaog mo Oo. ka. Ha? Wala lang tao sa inyo. Ako gikan, nilabay ko. Wag itaos balay kay si ang akong gwapang asawa, akong anak nga gwapa po. Ito mas probinsya. Na sila importanteng tuyo dito sa probinsya. Mama nagkami lang ni ninyo gani. Gani nami giadto nya margi mi. Diho kadak. Palit tag ice water. Pala ka swoti ron, mga gitaron. Nya unsa may imong kuan? Kuan nalang kami tuyo ni kuan ba kinita kami mga ST. Namoy tuyo Oo. sa akong anak. Oo. Oo. Okay ra. Sa tuyo ninyo. Basta kay tinarong lang ang tuyo ha. Sinarong kayo. Oh, nak nasa tuyo si mong atin na. Oo. Ay mo mong ate. Imo mong ate gud. Muna pinakabuhat. Gay. Muna kaning mga naong nga mga kuan kayo ba. So, wala. Una lang ako ng tanong kaya doon pa na ako kuan barangay. Sige. Kita ko ah. Oo. Amping mo. Oo. Kira ni diri nya butangan na natong mga lamisa, sakto ra kay itong lamisa diri. Nya butangan na natong social distancing para Okay. makakuan gyud punta sa protocol na to. So gawas na to kinsa man ang apil. Oh, moabot man to sila si Nika o gatong duha ka Ah, kaluha. si Nika. Anak ni Sano? Yang Oo, crush? kato. Crush ba uy? Oh, Di man good. pareha na dito ning duha day. So crush din ninyong duha si Nika? Oh. Ako sa kanya. So mo to balik ka. So balik na to ng sabot na to. Oh, diri ba ato lamisa nya butangan na natong exit og entrance para hapsay kay ilang paggawas og sud. Nanood man ni si Danny? Okay ra kada bro? Sure ba? Nagsabot ra ba ta? Dapat ka nang para sa outing ito pa niya. Sunod meeting na to bro. Adto lang sa inyo bro. agoy, may the best man win na lang taani. Masa man bro? Wait Okay ra ko. Ano sige mo mag-away ni Nika? Oy, tungod na sa babae. Yung maguba na lang tong friendship. Ay, saan mo, uy? Ito na ka eh. Uy, Danny! Panganay si Gungyo. Oh, gungyo na siya. Dili man na sila bagay. Sa dili bagay. Tanawa ka sweet, tanawa. Kasi hung. Unsa ang pagswita na kasaur an ay taon oy kastom ana. Astom gyud akong pamati. Astom nagnaw niya mag patakka man lang ka oy. Awan, tuhaw na ngayon. Gungyo na di na unggoy. Hey, kunggoy rin po na oy. Kanong unggoy man? Pe, rambol ko ng gungyo, be.
Oh, unggoy lagi po na. Awal agin unggoy lagi. Ayun na pagkuhan ko. Ay, sige, tayo na lang. Isa ka, sagpa. Sagpa. Pero lagi. Pitso na lang. Wa na luha alang kanimo. Paita. Uy! Oh, Na mo diri ay ganihara mo diri. Pero time pa. Ano lagi nakila ka man? Paminaw nako, babae na sad ni. Ha? Mayong taglaki ang hilakan. ay. Di ta magbuot, iyabi tayo ng luha mausik. Iyabi tayo ng problema. Dili lahi man niya pagkahilak. Maganaana man. Hilak to ang luha, maghingos. Dili kay mo nagbaboy. Di na luha ay. Bako na iya ha. Di na, bro baboy. Nga naman, sulti ko na may beho sa hinungdan na nabi mo ang paghilak daw mo pagdangoy-ngoy. Mga bitaw, tungod na ng Yasi Prisman. Uy! Tungod na ng Miss China. Hay! Hoy! Tayo sa ka! Kamu bagyan sa rin ninyo! Kana mo wag ay ko talik di habi adto ko na dito nga party. Tayo sa ba? Ano man ka? Nakapasa ka? Kuhan? Kanang puto... Super na Miss China, puto shoot contest, nakapasa. Mga bitaw gani, gibastid ko ng Yasi. Muni, hinungdan mo O na mo rin nung dato ko na ng China. Ng Miss China. Come on! Susabi ko magkinsay gihilakan. Kana ra di ay. Napay daghang babae in taong Yuson. Ha? Na, lagi pero wa may. Di maya ha. Ay, sa kasi niya! Yuson. Songyo! Songyo! Yo. Patak ka lang kapasagan. Dili kay maana among tawagan niyo kami rang duha. Magbuot lagi mo ay. Ah, mo tawagan si Yuson. Ah, Yuson. Kailan ko Yuson. Oh. Apelyido ng Yuson. Oh. Pero balik ta sa atong gisgutan no naabot mo ta na. Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ay, ikaw ba? Ay, sige, kilak ka na. Ay, sakit kay. Di na ako madawat. Sus, liwata, dyan mong Kiko. Eh, Sakit ikaw ba? kayo? Oo, di ko Ay, kadawat. ikaw ba? Ayaw gaguol. Ano, di man takasapya na mong gilakan. Ay, nato ang gipas. Ito Miss China contest. Mga kwarta ba 1 million ang premyo? Bao na giingon niya ron. Di ako- Ang ako ba hilom sa diha. Uy, lang ko. Ang ako ba ang atong unahon di sa gunahon ng babae kini daghan nagtungtong ng kalibutan ng mga babae. Dili kay kanara siya usa. Usa man ka imo gihurot imong oras ngadto niya. Isa. Ang atong isgutan ng atong contest ug kung saan nato aron mo daog ta ng 1 million. Kada! Tayo sabi. Yung inana ko mapilta na. Mapildi ko. Daog lagi ka lagi. Daog ka. Ikaw ba una manggudayon ka? Dili ko kadaog lagi. Hagan Sabi ka mo dapat. Kung kag hinapay mo Ato ron. namigoy mong. Mo, ay, dapat ihilag bina. Pero, daog ka, daog. Aron matarong ding uba kay mo na tayo og na po na naghihilag pa. Isuwar ko dire. Mo apel din ni siya. Mapilon ta pero mandok Ang mapildi. ako manggudot ug ang gihilakan ani kina problema siya yan si Nina pareho magkulo sa mong plurman. Na, ay, lagkaguol. Patuo, Jud. Kung sige, isulti ang sibrang mabdos, patuo na niya. Day! Daog ka. Kunya. Nakakita na mo gabangan sa inyong kostyum. Wala pa. Nya kisa may mo make up ninyo ron. Hoy. Nagapil man oh. Emsa. Kisa may mga bang. Kisa may mga bang. Lahi Sa mo abangan ninyo, sa abangan, ani ko, sa abangan Ang mo ninyo. pasabot nga mangabang ba? Mangabang og babae, mangabang tag kostyum. Dili mangabang og babae, dili parehaan ni nga. Maguna-una og hilak-hilak wa pagay sugta. Sa mo tagkaguya. Ang gibastid mo niya bi. Temsa. Balik tayo istorya to about make-up niyo ni Kiko. Oh. Nani mo make-up nako? Oh! Naanay mo make-up nako. Ari ra ko mo diri. Yung sige pala kapanting, yung kanahang mo diha. Dili pagka dili nga hulmigas diha, hulmigas ko. Ano ba, balik ta? Oh. Nani mo make-up nako? Sige ka Si Miss A. Ha? Si Miss A. Miss Mo ni make-up nako, amo ko ba si Miss A mo ni make-up di ko an katong Miss Universe sa una nakadaog si ito. Hoy Si- kamo unta Piya ba? hubak. Katrina Haligi. Piya hubak. Katrina Haligi. Saligi ba? Si Pia Hubak ang may make up niya ikaw. Ha? Pia Gihotoy. Hey, amo ba tarong nga ko ninyo basta nanay mo make-up nako si Miss A. Na, Kaya hoy, may naibayan na.
Ang kamo manggod ba nga mangita pa mo makeup artist nga pwede ra magkamo pagtanaw mo sa YouTube. Kay ako yung pangutanon. Oh. Ako ra mo makeup sa kuha uy. Mga bang na lang ko kusyo na lang pangitao. Oh, so pwede ko nimo ako Kaya tala mo 1 million dapat. O kita naara na itong upat ang mudaog. Dapat naara na to. Dili kayo matungaan man tawag na magkuha tag makeup artist. Basta na lang yung makeup na ko, Miss A. Pilay bayad, lagi pilay bayad. Why bayad ikaw na yung makeup nimo? Na yung makeup nimo. At tuloy ko sa pulitan, makeup. Dili oy, taka mo lago. Asa? Na may makeup na ko, specialist na. Kasi pa nga. Kana tigpinta lagaw to. Ha? Kuya, wag ko makeup artist mo. Kung pagtuan ni mong naong. Nagusbat nga. Sakyanan. Oy, ay, may pa, di lang na to lalisan. Ako niya. Ha? Mangabang magamog costume? Oo, abang. Ha? Oo, mga abang. Ang problema asa ta mga bang wa man ta katultol. Lidigas kong giray. Sus ako wa jud ko'y problema kay na ako'y daghang mga kaila. So usa pa may Kinsa man, kinsa man? Ako rin hibaw, ako ko nang kaila lain sa kaila. Ako na asa ko na ibawaan. Ah, nakilig sa fire station na sa. Dili na maoy. Dire sa regular fire station. Di na mao din, nagsulod mo diha mura naman ilang kusyon diha murag disposable. Wa pa gani ma-judge wala na hubo na. Na ako social SM. Unsa? Na ako SM. SM mo sa nga SM. Sudmenteryo. Eh, naganda po. Di na po abangan diyo. Uy, hulbot lang ka. Humay-humay ba na? Kunya, saman mga tata. Ang tata. Ikaw, ano mo Kami mag-una mi duha. Oh, Kamo pagplano kamo sa pabili. mo diha. Pag-unahuna sa mo diha kinala ba makeup niyo tara na magangan. Hoy! Tugunon na sila oh. Si Arisata kay parababa ta mira. O, babad da. Pero, Unsa man? na naman make up na ko si Miss A. Timing kay ganiya, nagsugat si Miss A. Oh. Bigyan isugot si Miss A make up na ko. Si Miss A. Oh, pero time sa ha. Kay, kana si Miss A. Oh. Grabe man ang make up, artista sa una. Oh, unsa man? Kadugay mamo. Magaya, may pa manayo tagdak. Paabot mo ninyo dito sa unahan. Kung saan ka. Balik sa mo ba? Balik sa. Namang tayo bago sa'yo katong aning-aning. Oh, at Unsa magsaya na? Aki ay. Ako to sila nga na. Ayaw ko sa'yo. Aning. Haning boy. Dak ba? yawa pa. Unsa na magsaya? Unsa na magsaya? Dak. Naiti ko. Dak mo na. Hoy, taray, basta mga turta na. Uy, pabuta ko ba? Paabot ganiha na sa kingon nimo. Kita ko na uy. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Oy, di ba? Amo ra to atong gikuan. O nya, kita mo sa nakita. Sapan. Mo kita. Bangko manglingkod ta. Oo, ay, Istorya ya, ta maayo. ikaw yun. Mo lagi. Tuyo ni Gongyo na ako nga. Akong gihangyo nga mo ko yung makeup artist. Ako mo makeup niya para sa Miss Photo China contest. O mao na, Miss A, abi nimo usaman sad mi mo apil ana. Oh. Mao bitong na nalain ni. Nga ano tayo sa problema? Dili kanang may problema good kanang moapil sa tong tami nasa tong tami hangyo nimo ba? Hangyo lang mi kung pwede. Oy, dili na pwede oy. Kay ngano naka-comment akong Gongyo. Unya usap pa, siya gida sa akong pangan yang ako pangan gida niya. Uy, Unya, kay ba na biya ka? Gida- Gusto na ko ka siya mudaog. So to pa Ah, si Gongyo, dili na to si Gongyo. Si Miss A na to. Miss A na to. Dili Dili na. ba siya gida sa akong pangan. Gusto na ko siya mudaog kay siya gida ko siya sa akong pangan. La! Madalag iyang pangan. Lagi. Ako makeup artist ni. Ana ba paminaw god. Inaani na lang. Muhangyo mami mo bitong. Oh, bawian na lang. Bawian Balibarin na lang. balibarin to. na siya. Unya Kami kan- na lang. Ay, Oo, dato dili, na mo yung pangan. dili, ako na lang. Wa siya labot. Ayaw, apil ko. Hilo mo Apil diya, ko oy. na, apil man ta, mga apil man ta. Imuon ko ninyong kuan, tao nga, way ayo, way baruganan, oy dili sa ko yun anak, oy. Kanang nabi ako palabra di honor, kamao ko tuman og saad. Nagkay pala. Importante kay na kung ang kanang integridad, oy, unsa bi taon mo? Kuya mo mong Oh, ini. Kay, sige, kumao ba? Di Kung na una. mahugos. Di lang ka na mo pugson kay Di manggid ka mada. Nya, yung pangani nimo gida namang gungyo. O ano? Gidanang na to? unggoy. Si Ano gungyo. istorya? Di Gidanang na to unggoy. si gungyo, si Miss A na to. So ikaw mo'y gungyo. di magkakasugot. ka masugot. Tana. Dili. Tana. Aray na ko eh. Uy, uy. Diri sa ba, diri sa lingkod sa tarong sa balingkod. Lingkod ba lingkod? Ay saglakaw. Ako ikuan no. Ako ikuan niyo pakita niyo ako mga items man? panlalaki basig ganahan mo ani oh isukod diha basig igo da nimo oh. Ay, Yan pa. mao din ay mao sa ni kani. Oh, Ay. piliin.
Asa na gikan mo sa okay ka to may tagsin ko ay di Online, di na lang. Hoy! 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 Asa mo, hoy! Hoy! Asa mo ni sila, hoy! Shh! Hoy! Tawhan na, hoy. Halap di ay. Sama ni Dade. Ha? Sama ni. Kini? Ay, mo ni akong costume dong. Katumo apil ko kanta-kanta ba? Kani mong papa ba yan? Ni apil yung mga singing contest para mabuhi. Inikanta na ko ana na consolation prize ng 100. Pildi lang ko daan. Mo ni akong mga costume. Nalagi pang bataan eh. Oo. Kana kay ako man ang gitaguan kay tung gamay pa ko. Kini ako mga costume kani kadaog nakatropi ko ani. Ang tropi na ko na kanta gamay pa ko ani. 5 ka buok. Puro ginasikan. Sikan lang kay di man sa kay ko ba mo giro pagkatao. Ako malagi naabot og first. Di man lisod kay first kay luto iya ang judges iya mapapa. Mo man ni kasagaran. O sikan lang ko. O. Pasakto mo lagi na nimo akong kuan di ay. Oh, baby. Oh. Kaangayan di. Oh, may namdam jud inani jud. Katong gamay pa ko ba inan. Mo gid akong naong kani nausab lang ko gi COVID manggugo. Oh, ang dan oh tanawa mo naong na. Ha? Pagkanindot. Angayan day ko. Mo ni abi nimo ang nag-jazz na kuan nga ni kanta ko ani si Jaya. Jaya ba mamang kuan? Elizabeth Ramsey. Oh, nakadaog ko. Imo ni sad kaning kanta ha. Ay kaning costume ha. Nakadaog sa kuan ni sa tuni apil ko og Cebu Pop Music. 38 Cebu Pop Music na himo nimo papa og Best Interpreter. Nya ang kanta nako Gubot pa sa lukot. Nya ang nag-compose ana si Father Lyndon Ruiz nga nakaroon na sa San Romeo. Pari na siya dong. Nya nakadaog ko 100,000 nya ang Best Interpreter 10,000. Oh, dugay na kay tunak. Tanawa si kasulti naman sa kung sinina na. Namang gani ko ikuan ani dito video na ko nga ning kay jud ko ano nakadaog ko nahimo ming dahat na nga to. Hindi ta mag-showan eh. Ha? Show? Ikaw? Musyo ka? Sample ko na ba? O sa may i-show? Ha? Balitong bistak. Balitang bisdak? Oh. Dili din na si Rupil Banyok na no? Oh. Kanta-kanta. O Kanta-kanta. saya na. O sa may mga kanta nga imong paborito be kanang padungga ko na ko. Sa man? Kalimot naman ko. Kanang mga katong kanta na ko gubot pa sa lukot katong pagtukar gyud sa kanang kanta sunduga ko na. Tang tanang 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 tang tanang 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 gubot pa sa lukot kung sa kasing-kasing mo di ka kasabot patuyang na lang sa paghigugma dili makontento sa usa mao na siya dong unya ang mga kung mukanta nagay kas entablado ha mo apil na kasing contest kinahanglan imong imong ang kanta mga buti pasabot sa kanta imo na siyang naon nga mahatag nimo sa mga audience ang pag-deliver kanang gubot pa sa lukot nagkagubot mo ginang lukot mo na siya unya ikaw kadiyo ta ano man to akong cellphone niring akong cellphone dong Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo hello love darling oh adia okay mama nimo ini mo. Dalawang O di aman dia. Dia gihapos balay. O nagsukod-sukod dia mo sinina diri oy kay. O ikaw kumusta naman ka diha? Ha? Wa ni apil? Awa ni apil. Oh, okay ra oy. Oh, wa ni nilabot? Oh, mami nimo ba kay nagkuan mo siya ngadto nagpalista ba di ko nilabot. Ang lista mo na siya sa mga kanang kasi taga-ayuda. Mami nimo. Oh, ha? Wala na apil? Taas na kini? Tugaya ko ni Leonardo. Asa pa marito siya? Sige lang ko. Ano pa bitaw maagbot? Si Big Boss? Sato pa kung tumabot si Big Boss, okay na di ay? Wagod. Siguro yun ko, nga dugay pa tumabot si Big Boss. Kay wa man manawag. So,
Wa gyud maingon nga kaming na sila, dugay pito sila maabot. Ha? Sus. Kabaw ka. Hoy! Uy, Bigboss. Hanay mga nyo ay. Dugay mi nabot. Kasabi na sila yun. Kasabi na sila yun. Dugay mi sila nabot. Sapa makuha mas Bigboss. Ano kasapaan mo ko ninyo? Ikaw ba? Suman Bigboss. Grabihan ang sa nimoy. Tanawa ko na nimo silbon. Nagsigog panawag nimo, di kami kontak. Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, gugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wa ko'y kangko, wa ko'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, gugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wa ko'y kangho, wa ko'y gamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.